dili nila isaba sa ilang mga membro. Muna until now ilang mga membro know-how gid about sa abortion. Kita balik kag pastor nga nagwali diya sa pulpito nga ang ilang mga libro, ang ilang mga hospital nagpromote og abortion. Wala oy. Mo na nga sa lahat ng pagkasulti, ang ilang membro know-how gid until now. Wala mga suko lang mga membro sa Adventist kay wa man kabalo. Dodge Lanod wa may magdaganot ikugtas na resibo brad. Kabalo naman ang CFD Cebu unsa sigugtas. O magpaila maguguna nga right hand ni Sok Fernandez mo na problema na. Oh. Sige ra hulatan na mo ang debate na mo ana. Unya J Fernandez na nami giampo permi sa imo bro kugtas daan sa debate. Salamat kayo bro. J Fernandez ampo karon na bro ha. Oh. I-appeal ko sa inyong daily rosary bro, intention sa pag-ampo. Okay na bro. Buenas bro. Warbin Abaw atong Catholic Defender from Zamboanga City. No, buenas tardes, kunos ustedes mga taga Zamboanga City. Edison De Miguelio, shout out. Sige ra man nagkaparot si Kugtas, amo man ang style. Bisan parot sa debate, mingon dahil og daog kuno siya. Ma'am Joanna Banwa. Shout out mo di ma'am, God bless ka dunay no. O mas tibok nimong pamilya. Mo na siya mga atong mga pinangga nga mga dili katoliko no, mo na nga supak sa dogma. Ang dogma ra ba official teaching ra ba sa simbahan, especially kang Trinidad. Unya kung dunay usa ka katoliko nga mo di mo tuog dogma nga ang unahuna katoliko ang kasagasan protestante di mo tuog dogma oneness di ang pagtuo, mahimo siyang heretics diya. Mabasa na sa Fundamental Beliefs of the Catholic Dogma, page 5, OTT. If a baptized person deliberately denies or doubts a dogma, is properly called heretics and subject of excommunication. Muna, kaya dogma, official teaching man na, no? That anyone Catholic should accept this teaching. Unya, depende na. Wala bisan kinsa nga magkausap niya na bisan pag Santo Papa. Kaya depende man na mga higala. Di na pwede usabon. Dogma na, Trinidad. Santissima Trinidad. Unya, walis tayo ang pagtuo. Mabit ang naimahita mong debate. Tungod niya na. Shout out to Joanna Banwa pagkishare sa itong live. Marlon Pelinyo, suggest unta ko ninyo bro nga mag-conduct mo online seminar sa CFD. Bro na maka-appeal na nasa layo. Ato nang naa naman yung mga online seminar bro. Kan silang Brother Wendell Talibong, ang punto-punto. Silang gitawag nato nga mga Catholic Defender no? National na tumaigsuon niya. Silang atong presidente sa Catholic Defender National si Ryan Melano nag-conduct lang atong sila na og online. Oo. Kani amo mag-conduct Catholic Defender Seminar, apologetic seminar by parokya ra gyud, no? By parokya ra gyud bro. Unta mga duol-duol maka-appeal, napoy maka-appeal pod no. Shout out sa tanan. Paki-share sa live bro, Marlon Palenyo. Edelberto Pagaw Asierto, shout out timo dia, may pagpamilya tong live karon. God bless karon ninyo no. Paki-share tong live. Ubas tibok tong pamilya Catholic kuno si Kugtas, pero protestante ang stand mo ni. Mo nang heretics lagi. Mahimong irehis na kung gitawag nato nga Katoliko nya. Di pastor magikan sa Baptist na si Kugtas. So nagkatoliko pero hilaw pa. So di man ka pwede magkatoliko na hilaw na ka. Pastor dati sa board again pero luto kay nga katoliko. Ano man nagtuon man gyud dawat man gyud mga dogma sa simbahan. Mao na. Nya kung protestante nyo mabalhin katoliko nya kontra gusto pa dawaton ang pagtulunan dapat package deal na madawat ka sa katoliko dawaton mo tan doktrina niya na. Wala tinuod nga kuan katoliko gyud. Nya magkatoliko kuno pagpahdambog pang right hand sa Fernandez nya. Pag-abot sa panahon dili day dawat og dogma na irehis gyud na siya. Matod pa sa fundamental belief of the Catholic Dogma page 5. Mo sa dogma official gyud na siya. Ang dogma do na gunay duha ka elements na no. The dogma has two elements. Una, divine revelation given by God. Divine revelation na ikadua. Catholic should accept this teaching. Mao gina ang dapat paminawon aning mga dili nato. Di ba kumutog Katoliko siya. Pastor man na protestante man na galit og Katoliko niya di mo dawat og dogma. Debatihon jud ako na. Para man mag-stand na sa una nga dili mo dawat ana, pero unsaon man nga naamat sa Katoliko. 110% naman ang Katoliko. So mo na siya.
Daghang protestante nga nagkatoliko nga di kadawat sa tanang dogma. Mao na problema, so hilaw nga katoliko dapat tong protestante mabalin sa katoliko bisan pag pastor pa ka, evangelist ba ka o dili ka gitawag nato nga ordinaryong protestante na himong katoliko, dapat tumudawat sa katoliko. Kung mobalin sa katoliko dapat dawaton jud ang dogma sa simbahan. Package deal na dawaton, doktrina, dogma, dawaton na siya aron mahimo kang tinuod nga katoliko. Ma'am Larbel Cambalon, shout out Timothy ma'am, God bless kanunay uban tibok ng pamilya, paki-share sa tong live karon mga igsuon no. Emmanuel Rabelio, shout out timo bro, mayong hapon, shout out, God bless. Paki-share sa tong live bro, Emmanuel Rabelio, God bless sa tanan. Sumana nga magdebate gyud kog tas tungod kay di man siya motuog trinidad dogma sa simbahan. So ato nang tagad pagtagad nga konkreto nga pagtulunan nga gitudlo sa simbahang Katoliko. So mo man na no kanang gitudlo gid ba dogma sa simbahan. Ma'am Ruby Celeste Babiera, shout out Timothy ma'am, God bless kanunay no. Thank you so much for supporting our ministry. Thank you so much yung Bible nga gi-share nato. God bless kanunay nimo uban sa tibok nimong pamilya sa imong trabaho. God bless, paki-share itong live. Thank you so much for watching, especially sa mga followers diya nga naglantaw no, paki-share sa itong live mga kapatid. God bless mo sa tanan no nga nagalantaw mga higala. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. So kung gusto mangutana, pwede mo mangutana. Muli nga daghan pataog mga doktrina nga atong tun-an no. Mabitaw nga gusto ko galing makabaton og daghan klase nga mga version sa Bible or maestadihan ba. Makakuha taog gitawag bitaw nga mga tubag sa accusation ug pangutana sa mga dili ingon nato pagtuo. Mo na mga igsuong kula ni Kristo. God bless sa tanan. So napud tay mga Bible di katong uban naka-sponsor nato no, ang mga Bible nato di mga higala. Ano yung version pero kulang palagi. Daghan pa na og gitawag nato nga tun-anan no, daghan man taog gitawag tun-anan about sa Catholic faith no. God bless Ma'am Ruby Celeste. Nini Orkias. God bless bro. Shoutout, paki-share itong live. So kung gusto mangutana, libre mo mangutana sa itong programa ron. God bless kanunay. No? Thank you so much for watching mga kapatid. Muna nga, padayon lang tanong sa pagsangyaw sa kamatuuran. Enrolled atong Elrod Kian T. Antonio atong mga higala no. Bro, thank you so much for watching. Paki-share itong live mga igsuon no. Bro Antonio. Sis Ruby Bablera, salamat sa pag-shoutout bro. Thank you so much ma'am. So sa itong gusto mag-question, akong balik ko na. Hilom ang mga 70 Adventist tungkol ng abortion karon. Gibisto man sa vlogger nila. Gawin na po ko ni hatag niya na daghan mo gumi libro ni Ana Badus Talwart, no? Talabang about sa abortion nga gitudlo gyud sa ilang Philippine Publishing House nga libro. Nga ilang mga hospital na ay mga abortion. Pero wa pa man nagpagawas di ana, no? So ni pagawas lang gyud mi na kay naguna-una man ang ilang vlogger nga debater nga si Ray Uncaba na ni hawa ni tiwalag mas sa Seventh Adventist kay di siya kadawat ang abortion lagi sa mga hospital sa Seventh Adventist. No, kay kundi pala tinuod asa ba ipagawas ni Brother Ray Uncaba? No? Hindi pala tinuod. Muna kung mga Seventh Adventist ayaw ko yung kasabi magipagawas naman ng abortion sa inyong hospital, pag-promotion sa inyong abortion, kasabi ninyo mga debater ninyo. Ug inyong libro nga official nga libro Philippines Publishing House naman na. Di lang mo ipagawas lang mo pag na mga atubang na mga atubang ba. Florencio Kukamas of Men Senior. Bro, watching from Tubod, Mahinog, Camiguin Province, Mindanao. Uy, shout out sa tanan mga taga Camiguin. So diya ko katong October sa Camiguin no. Kita diya mga higala. Nag-mission sa diya no, doon na isa ka 70 Adventist na mag-missionan diya itong una. So na-post na ko to sa Reels. No? Naot nga makita-kita ta diya. Og diya kang Rosalita Rosende, magpasalamat jud ta sa Ginoo Brad. Okay, salamat kay Sister Rosita. Paki-share itong live ug sa atong shout out sa mentor diya Brother Rolando Lagulaw, ang atong Catholic Independent Organizer dali sa Catholic Diocese Tandag Surigao del Sur ug sa Catholic Apologists Movement of the Philippines. So mo siya founder sa Catholic Apologists Movement of the Philippines, Brother Rolando Lagulaw. Atong banggiitan usab nga
debatidor ug lecturer sa pagtuong Katoliko. Shout out bro. God bless. Ma'am Darling May Peñaflor Sibunga. Bro, bakit sikat ang Visayas at Mindanao sa debate? Bakit ang Luzon hindi? So mo lang gitawag nga kuan, mali kulang siguro or pag-organize, no? Marag sa ang kuan magud ang sa Luzon magud is kuan, daghan kayo nga organization. Daghan sikat nga klase organization, di lang ang Catholic Independent, mga Catholic Apologists. Daghan sila mga organization ba. Murag wala sila naka-focus sa Catholic Independent. Di ba sa Visayas ug Mindanao naka-highlights mangud nga grupo is Catholic Faith Defender. Sa EPLA mo na mga highlights diri nga mga grupo. Mga apologists sa simbahang Katoliko. So yan po yung ano sa Luzon is marami pong organization sila doon. Marami ding mga defenders doon sa Luzon, no? Shout out dyan sa Ma'am Darling Peñaflor Sibunga, God bless always ma'am, no? Shirley Cardenas, hello. God bless Ma'am Shirley Cardenas, God bless, pakishare itong live mga kapatid. Thank you so much for watching mga kapatid, no? So yung gustong magtanong ayon sa katuruan ng simbahang Katoliko, pwede tayo makapagbigay ng kakaunting catechism, no? Hindi naman tayo magaling sa napakagaling sa doktrina ng simbahang Katoliko, pero makapagbigay din tayo ng kakaunti lang yung basic catechism ng simbahang Katoliko, no? Kasi nga po yung malalim na pag-aaral dito sa mga catechism, doktrina sa ating simbahan, yung ating mga kaparian talaga. Dapat saludo talaga tayo sa kanila kasi pinag-aralan talaga nila yan, no? Ilang ano yan sila nag-aral, ilang taon, no? Seminary. Malalim talaga ang kanilang knowledge about the Catholic doctrine. Tayo lang po is nakikire-echo lang po tayo kung ano ang itinuro ng Catechism of the Catholic Church or anong itinuro ng dogma sa simbahang Katoliko. So ang totoong magtuturo ng Word of God, ang simbahan talaga, according sa Ephesians chapter 3 verse 10, yung simbahan talaga magtuturo ng Word of God. Shoutout sa lahat mga kapatid. God bless po sa lahat na nakikinig sa ating live. Rosende, mayong hapon ni mo dito. Salamat sa Ginoo. Edgar Masambo, akong amigo nga lay minister diya sa Nabunturan, Davao de Oro. Shoutout to bro Sir Edgar Masambo, ato kaning former teacher, no? Nani siya diya sa pulisya ka dato, no? Sa ilang tribo. Sa itong mga tribo ila, Bro Edgar Masambo. God bless di mo bro sa Davao de Oro, Nabunturan. Arjun Tan, shout out, paki-share itong live. God bless kanunay, no? So naglantos itong live karon. So mo na nga. Patingala ni mga palos brad nga nung Seventh-day Adventist man ang imong sige tirahon brad. Tuwa mo ko tira nila ang Seventh-day Adventist mo lang kusog karon sa social media mo lang muhatag sabta nila og mga komentary na pod aron matagaan pod sila og Tagalog pa maliwanagan pod sila ba sa mga pagtulong sa simbahan. So sa wala na mangutana, so muin sa tong live karon mga igsoon. Thank you so much. Oliver Ponce napaday. Shout out from Orqueta. Okay. Shout out sa taga Orqueta, no? Daghan ko mga amigong pastor diya sa Orqueta. Diya sa Orqueta City. Shout out bro Oliver Ponce, paki-share itong live. Pa-shout out brother, matod pa Kuba Kipa. Pa-shout out din sa Medina, Misamis Oriental. No? Shout out sa taga Misamis Oriental, no? Brother Kuba Kipa. God bless sa tanan, no? Unya sa biliran ko brad, Rosita Rosende. Shout out dia Mama Rosita Rosende sa biliran. I think Leyte, no? Samar. Ako kuan I think ang biliran is Leyte. No, diya man to giheld ang convention sa Catholic Independent niya. Ito pang niagi pang mga tuig, no? Salamat sa pag-share itong live. Bryce James, shout out dito sa Cebu City. Shout out din ba bro? Bryce James, paki-share itong live. Makakita sila ani sa itong live ko. Makapalo mo sa itong account ha, Rosby Bayutos Alihabo. So mao niya itong account niya sa YouTube channel, Sagot at Katwiran TV. Mag-post o sabtag mga bago na po niya mga videos may tungod sa pagtuong Katoliko. Munang adlaw-adlaw na ko mag-live ani, no? Kung makalugar naman ta adlaw-adlaw sa mo hatag katilawat sa pagtuong Katoliko. Isa-isaw na to sila. Yes, DNX, INCX, born again. Kuba Kipa. Thank you so much bro. Apohon. Kung hilom man ang INC ron, hilom sila.
ang kusog-kusog ron ang Seventh-day Adventist yun. Na mga born again, dili magkaikusog ang born again karon. No, ang kusog-kusog ron nga mga kalabang sig pangdao sa social media, sig panghatag fake news ang mga Seventh-day Adventist. No? Kani mga pastor na lang ang mga vlogger. Unya kung hagitog debate dili ba masukol. Mo man na problema. Shout out sa mga higala. Salamat sa paglantaw sa atong live karon. Thank you so much for watching mga kapatid. God bless po sa lahat, no.